Managsiling ang taga-dakbayan sa Talisay na sikop ato sa 5 bus operation kaninang tungang gabi. Samtang duha ka minor de edad usab sa dakbayan sa Subo ang nadakpan, human maaktuhi nga naghit-hit og marijuana. Si Femari Dumabok sa report. Nasikop ang managsilingang taga-Purok may gugmaon sa Barangay Tabunok sa bypass operation ganihang tungang gabi. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwang, hepe sa Talisay City Police Station, nga gipanid-an ang duha sud na sa pipila ka semana. Nasikop ang subject sa bypass operation nga mao ang 38 anyos nga lalaki, samtang lakip na usab ang 27 anyos nga lalaki nga gihulagway nga tig-deliver sa ginadili nga drugas. Nasakmit gikan kanila ang upat ka mga pinakiti sa ginudahang shabu nga mobalor sa 408,000 pesos. Matod sa Talisay City Police, ang pangalan sa 38 anyos nilang didakpan mo'y mugawas nga ngan gikan sa ilang mga dinakpan kaniadto. Samtang tulo ka minor de edad ang rescue sa mga beat rider sa Cebu City Police Office human na aktuhi nga nagsuyop og marijuana diha sa Baywalk South Road Properties, Barangay Santo Niño, syudad sa Sugbo, pasado alas 3 ganihang kadlawon. Naglakip kini sa 17 anyos ug 15 anyos nga pulos mga tinun-an nga naabtan nga naghitit og marijuana. Nasayran nga nag-roving ang mga beat riders diyang naagian nila ang mga batanon nga nakuhaan sa mga punuan sa marijuana. Nakigalayon ng kapulisan sa CSWD sa pagkuha sa Certificate of Discernment alang sa pagpasaka og kaso batok sa mga minor de edad. Uban ni Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.